ang common kaayo natong nabati nga warning ni San Pablo nga gihisgutan karon sa unang pagbasa, kinig yung gugma sa kwarta or gugma sa pagpadato. Kay ang gugma kuno sa kwarta mao gyud tinubdan sa tanang pagkadautan, or in English, the love of money is the root of all evils. Lingi ay mong tupad na kinsay imong gihigugma, ako o ang imong kwarta. Ingna ko no. Kinsa may imong gihigugma karon, ako o ang imong kwarta. Nya moingon gani siya, ikaw ingna ambi nang imong kwarta be. Ana. Kinsa may inyong mas gihigugma karon, ang simbahan o ang inyong kwarta? Kusga. Andam ba mo nga ipalit ninyong slot ang tanan ninyong kwarta? Gisugda nagbutang ang atop diha sa atong giayo nga atop sa kusina o sa atong parking area nga puhon himuono natong dining hall. Kaya upamuntay dining hall diha nya ubay-ubay man ta. Nya diri sad sa atong kilid na human-human na sa atong alternate nga budiga o sa atong labhanan o utawanan. Nya ang ato sad nga CR ato na sang gi-renovate para mas formal o mas dako-dakog jutay aron maka-accommodate og arang-arang. Nya ang ato sad nga kining mga hilifans na nasad siya na apay gasunod ani nga daghan untang kuan, tiwason unta natog atop ang tibuok kumbinto o ang atong kampanaryo atong tiwason o maghimo pagitag kanini ang adoration chapel o bag-o sa dutang CR des kilid para maka-accommodate. Pero gikwinta-kwinta nako ang halin sa atong slot again sa ato rong bayronon murag 40 pag yung layo Nya ang atong lingkuranan ato unta ning ilisan may untag makaabot tag inig segunda patron nato nga pista karong October 12. Pero tan-aw nako murag di makaya kay ang atong upat lang kanilers na tag 42,000 wa pag ni commit nga mo pledge sa duha ka buok, duha lang gyapon ang ni commit. Lingay mong tupad ina mo angkon ka og kneeler 42,000 raman niya pledge raman anam-anam laghatag ba ana wa pa man duha raman gyapon ni pledge. Pero pasalamat lang pug ko kay ang atong pews didto dili man di ay 12 kay punan man atong tagutlo upat man ni ka columns so 12 pero naay usa diha nga gi-check up sa katong mo repair ani kanang di na gyud makaya kinahanglang ilisan ang tibuok lingkuranan so mahimo ng 13 nya so far naay ni pledge kuan rasad kaning tulo pasad ka buok. So napay na po more or less na wapay ni angkon og dili ni mahuman og pledge nako mo pahuway o sa tag padayon kay tiwason o sa ani natong atong obligasyon aning ato nang na-install. Mga igsoon nganong hinay man ang atong slot. Tanawa ha pilay atong kuwang. Ang atong grace ang atong halin 57,500 napay 642,500 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,190 pa ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC nga mao ni ang mutubag sa ato dinhi karong mga proyekto
necessary nga mga proyekto o immediate gani ang uban, 20,238 pa ang atong halin, na apay 79,762 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 45 pa ang atong nadawat. Pero bisan pa maghinay atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Kining 79,000 ka slots na mahalin sa atong PPSC tag 100 pesos raman kung ang katunga sa taga Compostela mamalit ani murag karong Domingo 9,000 na lang siguro ni mahibili na ni, di ba? Pero tanawa ra gud ng reaksyon sa imong tupad. Tanawa, di ba ni Minghoy ang naong siya? Sige lagi ko sige lagi ng slot. Dagsara kay ko kita nga excited, no? Ngano man na ako ginang i-conclude tungod na sa atong gugma sa kwarta. Kung ang kwarta na atong higugmaon matud pa sa unang pagbasa, dili na ta magmalipayon. Gani magpunay na taglalis, magsigig lalis. Tanawa ra gud ng atong Senate karon nga hearing, na asay equivalent nga hearing sa Congress, na apagyoy independent commission nga mo kuan sa kuno mo evaluate sad aning ato karong mga scams o mga corruptions. Magsige ra gyud sila glalis, gagasto-gasto lang tag kwarta. Ambot asa ka na padong. Kutob ra gyud tas lalis. Pero kung di na ta mahigugmas kwarta, mahigugma na tas Ginoo og sa gingharian sa Dios, wa nay lalis ngano man isig man lang tag inangkunay sa atong sala. Di man ta magsigig protektar sa atong kaugalingong kunuhay, atong dungog, atong lawas, atong future. Dili naman amo itong hunaon ang ato how to make the community malinawon, malipayon o maoswagon. Dili nang atong kaugalingon mo itong sigyag paningkamot nga malinawon ta, malipayon ta, maoswagon ta individually. Dili na mo itumong. Mo na ingon ana ang yawa mga igsoon. Ang iyang gusto sa yawa nga kita magsigig palambo sa atong kaugalingon. Bahala na dihang community. Pero sa Ginoo lahi. Mautang katukod sa simbahan. Ang gusto sa Ginoo, mulambo ang community. Bahala wa kay kwarta. Ana, nilingay mong tupad. Ing na Diyos nun ka. Ing na ba? Ing na Diyos nun ka. Na, wag yun manglingi. Nganong di man mo manglingi? Di mo pangutana na imong tupad. Na Diyos nun ka. Ana, kanindot unta kung makabot ni nato. Diri sa tong ebanghelyo ni ay mga babae. Kani mga babae mo gini kusog kayo mutabang sa Ginoo, no? Mas Diyos nun jud ang babae kaysa laki, di ba? Agree mo, disagree? Oy, kusga ay. Nya unsaon naman ni mga laki. Mas Diyos nun jud bitaw ang babae kaysa lalaki. Tanawa ha? Kinsa may nidawat sa manluluwas dinhis kalibutan. Si Mama Mary, babae. Diri sa atong ebanghelyo, kinsa may nitabang sa mga kauban ni Kristo sa ilang grupo. Ang gisgutan, mga babae. Muna, congratulations mga babae. Kinsa may kusog kayo manglibak. Mga babae. Kinsa may kusog kayo mag-abortion. Mga babae, sad. Kinsa may kusog kayo magpausab-usab man ng ilang mga naong, ilang mga buhok, mga kilay, mga kwan.
Babae sad. Kinsa may kusog kay mo post o mga laway kaayong mga lawas diha sa social media. Mga babae sad. Una ingon ana. Nganong ang mga babae masay naay dagko kayo mga sala. Gani ang atong original sin. Ang una gyung ni-commit sa original sin. Kinsa man? Babae sad. Ngano man? Tungod kay kamao kayong yawa. Kay bao siya nga ang babae dili huyang ay. Huyang des Mama Mary, dili. Laki og babae pulos na huyang. Without God, pulos ta huyang. Ang yawa lang kahibaw siya nga there is a very important role ang babae, nga ang babae agianan gyud sa daghang mga grasya dinhi sa kalibutan. Mao bitaw si Mama Mary gitawag na tog full of grace. So agianan gyud ang babae sa daghang mga grasya. Nya hibaw ibaya nga kanang grasya nga ihatag sa Ginoo nato apil na ana ang kwarta. Maorasan ay gamiton sa yawa para madisgrasya ta. Wa may magamit ang yawa nga iyang original kanang grasya maorasan na iyang gamiton nga madisgrasya mo na ang yawa. Grabe kayong tentasyon nga gihatag una sa tanan sa babae. Aron ang laki maapil dayon. Kay ang laki mas huyang mas babae. Kung ang babae matintal na, ang laki tintal gina. Almost 100%. Tanawa si Adan, pag ingon ni iba, nikaon na rabakudan. So sa imong gikaon, isa nikaon ako sa katong bunga. Ikaw, ingos Adan sad, og maona, one for all for one. Akaon sa Adan, wa nay daghang balibad. Bisag pare. Nay na lang eh. Di mo balibad ay pare. Asa mo balibad? Ug naagyod. Basta babae na. Gina siya. Mo na ang babae grabe kayo ang pasyawa. Nakaron sa may buhaton para ang babae makatabang gyud kay katilingban. Preserve the graces in you. Ayaw usik-usiki ang mga grasya. Naabi tayo mo ingon ako, naku ngano madyo kang mag-short, magkagmubo kayo, pakita ng imong pusod o kanang imong dughan, lami ra ba kay tanawon? Isa, siyempre, Father, asit guna nako. Mga tanaw ha, asit guna nako. Ako dyan ang ipakita, asit guna. At tanawa ra guna dihaan ng mga publiko, kanang magsigig sayaw-sayaw, ang say tawagan ng sayawa, kanang sumba o tanawa ra na ilang mga attire pura las mga buutanon diha. Magtanaw ka di kaganahan mo lakaw eh. Ano bang magsumba sila ba? Ana ra magis public. Tanawa ra ilang mga attire. Nasa na uban tinarong pero ang uban basta og laki kang tinuod di jud kaganahan mo lakaw. Ay, daghan maging kapilian. Nanong inana man na, kay asit ko na nila. Kay tungod sa ilang pagsigig sayaw, na purma ng ilang lawas. Imo gideng ipakita ng imong purmas lawas. Bisag nahibaw ka, nga daghang mayawaan anang purmaha. Tungod anang pag-ingon ako ning asit, kinahanglan ako gining ipagarbo, ang kwarta, mausa na number 1 asset. Asset. Nguna ang uban, padaghanon ko yun kay mauni ang mag-determine kinsa ko, unsa ko kasikat, unsa ko ka-powerful, unsa ko ka-secured, unsa ko ka-fortunate in this life. Ipakita ko kay ako ning asset. Na karon. Hastang atong flood control nahimo ng korupsyon kay gisiguro man ang kwarta para mahimong asset
nya gipamalit og mga nindot kayong sakyanan, mga dagkong mga mansions, mga eroplano, mga helicopters, ilang gipamalit. Nya ila dayong ipagarbo nga asit. Asit ba? Dili, oy. Naunsa man, nahimong source sa kagubot sa atong nasod, sa kaluoy, sa pagkamakaluluoy sa atong mga pobre, labi na inighasmag aning bagyo nga kining atong nasod, pirmi magining maigos bagyo. Gani kuno korong super typhoon maning sana Nando, manamas Mirasol, pero Nando na sad kuno. Porti kuno sa ning baha niyang moabot mga karong Sabado o Domingo, ugma og sa Domingo. Unyag mahitabo nagmatinuod, wa naman tay flood control, porting bahaa. Sige lag-antos ang kinabag-an sa Pilipino. Sila dito gasigi paglalis, sige glalis, sige dipinsahay silang kaugalingon. Mga senador, mga kongresista, siging dipinsahay silang kaugalingon. Ilis-ilis kuno ay ng speaker, ambot lang ng pagkailisa o nag-ilis bagyong tinud-anay. Duda man lang sadta. Pareha ng inyong grupo ba, kailisan tani, kay bati na kay atong leader da, niya ang giilis, iya sang best friend. Ang sama na, mubati na o munindot. Ambot lang, ay lag paniguro. Ay lag paniguro. Pero mududa lang ta. Na siya. Birds of same feather. Kana, kamao mo dahil mong musumpay. Mo na, ang Ginoo ra gyud unta mao'y makausab niini. Ug unsa may una natong buhaton, matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, ang relihiyon makapadato gyud basta makontento ka ug unsay gihatag sa Ginoo nimo. Kay ang tinuod nga relihiyon is God-centered, dili self-centered. Magsigi kunog lalis, magsigig lalis, musangko sa panag-away, musangko sa bugal-bugal, musangko na hinoon sa magsigi na lagduda. Nindot ba na nga maglalis ta sa doktrina? Maubitang na atay Catholic faith defenders. Okay man na kayo. Pero kung mauna lang ginay sintro, kinsay ilhon nga maayong laki sa panaglalis, basin baya mahimo natang katawanan sa matas Ginoo. Kay mas nakailatas atong doktrina pero wa na ta kailas Ginoo. Kay magsigi naman lag pangitag apan sa usag-usa. Magsigi naman lag atake sa usag-usa. Nya pulos ra bata duna gyoy mga loopholes. Tanawa ra go nang naong anang imong tupad. Lingia naa ginay apan. Wa ginay perfect. Lingia, labaw na ning nanimba, puwerte daghanang apan, apil na ning nagwali, so kadaghang makitang apan. Nya kung mangita kog depekto diha nimo, imo sa kong pangitaag depekto. Ug unsa may nindot gyud unta nga buhaton para mulutaw ang kamatuoran, akong ipaambit nimo ang akong nakatunan sa akong relihiyon, ipaambit nako nimo. Ang nindot nga akong nakatunan sa akong relihiyon nga values and virtues, ipaambit nako nimo. Bahala nag-unsay imong relihiyon. Nya ang imo sang nindot nga na-develop diha sa imong relihiyon, ipaambit nga rin nako. Ug anha diha maghinay-hinay tagkakita, hain gidi ay ang mas makapasuod nato sa Ginoo. And we will end up being closer and closer to God. Ug maunay pangandoy sa Ginoo. Mura bag panalitaron mo adto kos dapdap. Kadumdum og dapdap. Kinsay nakaadto nagdapdap ta sa kamon. Kamo kadumdum mo. Sige. Mo adto kog dapdap, anha ko agi anang daan diha unsa nang daan na kanang street ngadto. Subay. Ana, moabot kog dapdap. Adtos kag agig Danao, moabot sa kag dapdap. Ari ka agig Liluan, abot sa kag dapdap. Nya. Inig-share na nato, moingon ko, kari diring dana,
kaning akong gisubay mo diretso ginis dap-dap mga kuan ra mga 30 minutes or 40 minutes abot na ko dito insya nahi ang akong nadumduman kuan man danaw man agi pila man ka minutes insya mga 2 hours insya oy ang ako diri man ko sliluan pila man imo 1 hour and 20 minutes abot na kog dap-dap karon mag-sharing ta ana mag-sharing ta pulos ta mo abot og dap-dap biasa man ka mo kuyog ari sa 40 minutes o adto kas 2 hours o ari kas 1 hour and 30 minutes. Unyag moingon ko ron na kining pagpalit og slot straight gini abot kinis Ginoo. Nya moingon sa kaning pagtukod og balay maka-straight sa ni akong sa Ginoo makapalipay sa ninako. Nya moingon ko kung mopalit kag slot labi nagmuangkon ka ani mga lingkuranan naa dayon kay happiness in 5 seconds happy na ka. Pero magtukod kag balay, mas stress usa ka o na pa ka ma-happy. Nya kon magsigi kag pautang, nya imong painteresan, maglagot usa ka o na pa ka makakolekta. Biasa man ka ana ron sa paggamit og kwarta. Ipalit og slot, itukod og balay, ipalit og mga helicopters, og mga jets, mas stress usa ka o imo bang ipautang, imong ipa 5-6, muagi gyud kag kinihaay or pinatyanay, una pa ka makakwarta o malipay, asa man ka ana mo sunod.